Ginatutukan karon sa Davao City Health Office ang pagpaubos pa sa kaso sa malnutrisyon sa syudad. Samtang pipila ka mga barangay nutrition scholar gihatagan og pahalipay. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Ginasiguro sa 19 anyos nga inahan nga si Yasmin nga makakuha og insaktong nutrisyon ang iyang 1-year-old ug 4-month-old nga mga baby bisan sa ilang kalisod. Kainom kog vitamins and nag-account kog mga prutas, mga gulay para healthy akong baby sa tiyan. Og kanang nagainom kog tubig, kanang ginahatag sa akong mga center na tambal ako ginahinom mga 3 times a day. Matod sa Davao City Health Office, ubos hinuon ang kaso sa malnutrisyon sa Davao City karon kung itandi sa national standard. To say na ang Davao City has an incidence of malnutrition less than the national standard, no? Ang atoa is mga wala kaabot 1% atong malnutrition sa Davao City. Usa matod pa sa mga nagunang rason sa malnutrition mao ang kapobrehon. Giyatagan sab og gibugaton sa CHO ang importansya sa unang 1,000 ka adlaw sa usa ka bata. Nang 1,000 days diha ang development, growth and development sa bata. Sa lawas, sa utok, sa iyahang mga reflexes tanan, tutukan yun na ang bata nga sakto dapat ang iyang nutrisyon. Kay pwede siya na hinay sa eskwelahan, hinay ang lawas, dali masakit, kuan sa iyahang kaugmaon. Busa aron mabatukan ang malnutrisyon, dunay mga programa nga gitanyag ang gobyerno alang sa mga nagbuntis og sa mga bata sama sa supplemental feeding. Misugid sab ang CHO og mga pamaagi aron makadawat gihapon og insaktong nutrisyon ang mga bata. Pwede mo magtanom diha sa inyong backyard. Dili mo kinahanglan mo adtog mall, mo adtog grocery, mo adtog palengke. Palengke kay palit kag meat, isda. Pero kanang mga gulay-gulay pwede nato na itanom sa ato ang backyard. Samtang, gibutyag sab sa CHO ang dakong papel sa mga barangay nutrition scholar aron batukan ang malnutrisyon. Isip pagpasalamat sa tambag sa mga BNS. Usa ka BNS Congress ang gipahigayon kung asa dunay mga padula, kompetisyon o uban pang mga pahalipay ang gipahigayon. Contest, sharing of kaning kanta na choral song, singing contest, tapos na dance contest, plus mamaya launa abangan ako mga mutya, magrampa mutya ng mga BNS, no, the brainy beauties of BNS. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.